Pagkita, sir. Lamig mo. Lamig. Ang amo ni Kusniro. Na may gili-li. Ayaw sigsamok diha. Saan mo yung gili-li? Ay, animal. Si Busing din yung gili-li. Maudi ay nag-igwad-igwad kasi mong lubot buanga ka. Kay si Busing din mong ipamusuhan. Karon ka. Kagibon si teknik. Isang ka? Ha? Ikaw, kinsapo ka? Ako'y tagiyaning balaya. Aw, ako na ang bagong borders ng balay. Aw, habi manggod na ko kinsa ka. Wa manggod ko kay baw nga nanaday ka abang diri. Sige, sige. Sige boss, musulod ako sa kwarto. May pamang mamainit sa kubi. Asam din ang mga batos na ko de. Asam sila eh. Tor! Jack! So may tuyo ning kuya. Ali, ragod mo! Nawag mas busing, unsa kay tuyo ani? Hey, boss. Ano sa problema, boss? Unsa na rasaw? Nakable na ba ka sa atong restaurant? Siyempre, wala pa, oy. Imo kong gitawag. Ito pagkabli na kung gitawag ko nimo. So. Ya, Jack. Ikaw, Jack. Tagay ko kape, bi. Kaya ko, hilab na kaya kong tiyan, Jack. Sige na, Jack. Pagdali. Kapira na ya. Sige, tagahanti ka. A few moments later. Taray mo kape oh. Kulira, ng bataan eh. Unsa mo ba ka na pag-inom nga wa man ani mo gitimpla? Nangay kag kape niya wa ka balon sauna. Ito mo na kung samot bataan. Kaya wala niya, bi. So, di ko na di. Meanwhile. Atak niwang ni mga customer bisag usa dire. Jack, Unsa man? ang customer sa dira eh. Kay sabuan ta ni busing ro tay halin. Unsa sa pag pangustomer ako pagitaw ng agi gire? Pangitag paagi eh. Saalan ba kay? Tur. Sa man ba? Tur. Unsa man oy? I-check sa. Ang budget eh. Tago ba? Ito na kay customer na. Uncle o miss? Miss, gusto ba ka mukaon sa mong restaurant? O sige, go. Asa man napita? Day. O go, tana. Paploy, gaminasay. Sam niyang gisulti. Nakasabot ani. Ingani na lang. Paknay haw. May nabe panghay. Paknay saw. Paknay. May nabe paknay. Okay. Paknay. What is this? Kulira ni Moy. Kay balom ni kami English, tanin Thailand pa jud ka. Binahan na tamukaon? Patay kay ba hindi kami Bisaya de? Gi, unsa may ato, ma'am? Can I have some this? Sige ma'am, And extra rice? Daray mong order, ma'am. Thank you. Ay, wala lain ani. Dili mo ko ganahan ani, oy. Unsam day mo ganahan, ma'am? Di mo ko ganahan ani good. Kanang, na may short order diha, ah?
Ma'am, restaurant eh. Dili ni ukay-ukay. No, what I mean is kanang mga ginagmay bitaw nga order. That's why short order. Ah, ganahan di kang short order. Sige ma'am ha, ako sang pao na, pabuta lang ko dire. Asa naman to siya, oy? 1 hour later. Miss, turang imuhang order. Asa man ni? T-shirt man ni. Kamu ha? Wa ko kaw yun sa inyong gipakita karon. Sama na kaminos man ako? Ha? Kaminos, mandi ka to. Hala, di ba short order imong giingon? Nya wala man may short order, t-shirt naman lang. Nya karon masuko ka. Asa man yung amo karon? Gusto na ko nga makaistorya yung amo karon. Karon dayon. Tesa, ano man eh? Anong galalis mamunduha? Tor, ngano ni Tor? Alangan yang kuan short order. Nya wa may short order, t-shirt ang gatag. Nya Tesa. karon masuko. Tesa, customer is always right. Ani na siya, Tor? Ma'am, ato na lang ng sabuton, ma'am, no? Wala naman gud mi ato mga pagkaon nga mong giserve. So, pasayang sa nimuhang kagwapa, ma'am ba? Kung masuko ka, ma'am. Sus, Di ba? Ay, di na lang dalang ta ka gwapo ay. Mao gani, ma'am. So, ani, mas maayo unta ani, ma'am. Mangita tag kusinero. Okay ra ka? Oh, okay lang. Kana. Uy! Kusinero, boss. Oh, kusinero. Nangita ko kusinero. Ako, boss. May kumuluto, boss. Mo ba? Oh, ako ang pinakamaayong luto sa atin. Mahaya kay sakto kayo. Kay mangita ko kusinero niya kanang may muluto gyud. Sugod na ka karon. Ha? Sige. Nya, kanang muuna lang ko. Ha? Nya, magsabot na lang mo. Ha? Ikaw asa man ka? Oh, atok sa kitchen. Sige. Mayo. So, nanatay ko sa niro, ha? So, kamo, pagsabot lang mo. Ha? Nya, ma'am. Okay ra ka, ma'am? May muluto busing. Oo. Kami ba? May muluto. Ha? Dili na. Naman tayo ko sa niro. Kamo, dali na lang mo. Ha? Atiman mo sa customer na to. Ha? Kaon sa busing oy. Okay, ato na ko. Hoy, kamundo ha? Dapat igbalik na ako, lamin na yung sudan nga mahanda. Sabot mo? Sipit mo. Rarabag. O ngayon? Napay tutoy, murag cancer. Tur, duda ko itong bagong folders na to ba? Naman. Mura magbayot. Bayot pa sa doy, kada kong lawas na to. Di man gid. Kutong nas kuya diri lang sis pa sa kapikap. Ikaw dyan doy. Marites kay kakandak ko eh. Laing tao, imong dudahan. Ay, ano? Murang gid bayot. Bayot ba eh? Nangari lako to na. So naman taon ka eh. Murang gid bayot kid. Meanwhile, Asa man si Tora? Oh, namuobo man. Udto mo inda ko. Tur, ano mo ubom ka init maginda ko? Pasukon sa Diyos kuya, mga matay ng tanong. Akabuang di ba sa sunod? Ang amo ni Kusniro. Na may gili-li. Ayaw sigsamok diha. Ano sa mga gili-li eh? Ay, animal. Si Busing din ang gili-li. Maudi ang nag-igwad kasi mong lubot buhanga ka. Ay si Busing din mong ipamusuhan. Karon ka. Kagibon si Teknik! 2 hours later. May noon, madam, kay ginaganahan ra ka sa mong pagkaon, madam. Yes, sir. Tur! Ayaw, kay hindi mo tanan. Di, magagikan, ganina mami nangita ni mo. Dito na lagi ko kay nali kay giluto. Aw, mao de. So, unsa man de mong tuyo unta? Ngari lagi ko kay nata ko'y gusto ikuan ba nga masurpresa jud mo. Oh, mo? May nindot din na, kay surpresa ko no.
Sige, dami siguro. Naamjugit tay kauban dire nga. Muladlad sa iyang kaugalingon. Yawa good. Yakikoy, Oh, yes, Tor. nato ko'y gustong ipa-appeal sa imo ba? Ay palamas. Sige, asa man?